So sa kaap. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdahasangan nga Kayla. Kayla? Magandang niha. Kay na gustong makik-table ni mo. Okay, ma. Ako din si Robert. Ikaw, Kayla. pwede ko mga number ni mo, Kayla? Sige, sir. Sure. Okay ra kung makiglaan ko ni mo. Ha? Ay, kabalan ka. Mayroon na kaming oras. Sir Robert. Hoy, sige na lagi mo kuyog anak ni Robert, no? Nga naman di ay, bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man bawal, tay, pero ayaw kalimot ha, bawal tang ma-in love sa atong mga customers. Tingalig nalimot ka kung unsang klasiha sa trabaho nga atong gisadlan. Ug tingalig nalimot pud ka nga mo ani rason kung nganong nagkaila mong Sir Robert. Vernie. Kayla, ayaw na pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Vernie. Hey, ilom kay ka. Huwag ka ganais pagkaon gani. Pwede na tagmamalhin. Robert. Dili na ko. Oh, ha? Ayaw ka bala ka. Dili ko mangayog bayad sa kong oras nga gihatag ni mo ron. Pero dili na ko. Kayla, na-offend ba ti ka kay gibayaran ti ka? Sorry. Ang ako naman good nga di na ka mo entertain og laing customers. Og nga no. Nga imo ning gibuhat. Tungod kay, Tungod kay unsa. ganahan ko nimo. Robert, wa malimot nimo kung unsang klasihas trabaho nga. Nga na ako. Dili ka ba di mauwang makiguban ako sa publiko? Unsaon na lang, kung naimakailan nimo og nako. Wa ko'y labot. Kaila. Kung andam na kang mag-usab sa mong kinabuhi, tabangan ta ka. Robert, Mahal ta ka. Ug willing ko nga moris ko nimo. Unta hatagan ko nimo chance. Aron ma-prove ko diha nimo nga tinud-anay nga kung tinguha diha nimo. Robert. Robert, madawat ka ako sa imong inahan. Gikulbaan manggod ko. Ayaw ka bala ka. Narak sa mong kilid, Birmi. Basta kay mo na to'y akong gingon nimo. Ayaw pag-isgot pa sa mong trabaho. Robert. Unsay trabaho ni mo, day? Kuan, tita. Working student siya, ma. Na siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya. Tita. Mao ba? O gusto may kurso ni mo? Hospitality management mayo kong gikuha, tita. Ma, magsige na ba lang teksturyahan eh? Pwede mga aon sa ta kay wala gutom na da. Babe, wata ko kayo ta. Ihatod ta ka. Magkuha lang kong jacket. Sige, babe. Arang-arang manikahimtang silang Robert. Layo ra kayo na ako.
Maayo kay makahigayon kung pakigsulti ni mo nga wa ang akong anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Wa ko makauyon ni mo para sa akong anak. Tita, Usa ka engineer ang akong anak. Unya mamunot lang siyag sama ni mo. Ha, ambisyosa. Recorded by Radio Mo TV. Tara, Kayla. Ma, ato sa may. Ako na sa siyang ihatod, eh. Ah, sige anak. Amping. ari sa mi, tita. Oh, no, sama ka. Mura magagawa sa mood nga makiksulti na ako. Nabot lang ta din sa mong apartment. Kung doon na may bati nga nasultis mama ni mo, ako na yung mga ipasensya. Robert, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Kayla? Oo, sagot ng pangutan na ha. Tingaling nagusik-usik lang kasi mong oras na ako. Tingali pohon makaamgo ka nga. Dili gid ako ang babae nga para gyud nimo. Kayla, babe, may mo ba ayaw unhi ang mga butang? Ayaw pag-una-una sa mga butang nga wa pa may tabo. Nahadlok lang ko. Dili ko gustong masakitan. Dili ko gustong mamawa ka na ako. Di ko mawaan mo. Mahal ka. Ug wa kay labot kung diin kagikan. Ang importante mao ang karon. Robert, Will you marry me? Robert, Di ko gusto nga mawa ka pa nako, Kayla. O gusto kong buhaton ko ni. Aron mo to kagid nga mahal ti ka. Ug na ni padulngan ang tanan. Robert. Yes. Yes. Magpakasal ka aning babayhana? Robert. Dili ko musugot. Ma, di ka makabutan ang bahinan ako. Ako kining kinabuhi. Ug ako kining katungod. Nakatun ka na sa pagtubag-tubag nako tungod anang babayhana. Ma, ayaw laglay nagsabot. Ang ako lang ipangayo nimo nga sabton pud nimo nga akong pagbati. Kay bisag usapay mo isulti nga bati bahin kang Kayla, di na makausab sa kong pagbati nga to niya. Huh? Mahal na ko sa Kayla, ma. Robert! Pasensya na ha kung di may magkatambong si mong kasal diha. Saon nga, layo manggod o nako kayo magaso sa plite kung mubiyahe may pengon diha. Anunggod pa ng kwarta na. Ang plite nga imong ihatag na mo, aw amo na ikonsumo dire. Ang busog pang imong isuon. Sige ra pa, nakasabot ra ko ninyo. Ay kabala ka pa, magpadako kwarta ninyo diha. Og kamo nali bahala mo palit og pagkaon diha, ha? Salamat nak, og congratulations. Babe, thank you ha nga. Imo kong gipakaslan. Kana tungod kay mahal ti ka, babe. Robert,
gibinuangan ka lang anang babayhana. Kyle, Ni astiyo nimo. Siya mo ay mo pamatuod ni mong gibinuangan ka lang anang babayhana. oh, Robert, Kyle, nagkailagay ko nimo. Usagos imong nahimong customer sa club, di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahom nga mangingilad sa day ka. Kay ultimo nga akong pag-umangkon, nadagid mo. See? Ha? Giilad ka lang niya. Napa siya'y pinaingon-ingon nga working student o nagtrabaho isip crew sa fast food chain. Ha? Pero ang tinuod, usa day ka babae nga bayaran, babaeng hugaw. Gusto na! Robert, Daan ko na hibawa ang inyong gipanulti. O ikaw, tiyo. Uyuan talang ka. Ugwa ta ka hatagi og katungod aron imong bastoso ng akong asawa sa adlaw pagin sa mong kasal. Robert, nabuang ka na, ha? Usa pa na sa imong ungak ka ni mong gibabayhan lang imong gipili. Bisag unsa pa imong isulti ma. Asawa na nakus kayla. Ugwa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo siyang umagad. Ha? Wa ko mangandoy og umagad ka parehas niya kahugaw. Bisag ka nusa, dili og dili na ko siya madawat. Okay ma. Di sa nakupugso ng akong asawa nga imo siyang nawaton. Robert! Salamat sa inyong paggubas sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun inyong gihuwat nga mahuman yun kining gabi na. Robert, Mamahawa tali kayla. Di ko musugot nga ilapat ang pagkauwawan ug mayo dinhi. Give up forever to closest to heaven. dako kay kong pasalamat ni Robert nga naabot siya sa akong kinabuhi nga anda mo laban o moprotekta nako bisan pa man siyang pamilya. Nagtuo agad ko nga wa nay lalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kina-prove ni Robert nako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko og gitarong nako ang akong kaugalingon. Wa nako usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mukit magalang kagani kaila nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagaluhan, Iris. Ang mga kaagi gibata ba sa radyo ni Dearly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gadapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanun, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubata ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanood. Ay bangon na, oy, kabuntag na, oy, naunsa man ka, basi malitas imong eskwela. Ang imong igsuon na ligo na, bangon na. Ma, bangon ako, ma. Tuyan to kuya sa. Dahil kaya itong eskwelahan. Nagidong. Sige lang, nagwanta lang ta. Ato kaino si mama og papa kuya nga. Balintag puyo. Asam sa tapuyo. Kanan mo lang eskwelahan ko. Sige, ako niyang inon si mama ug papa. Nagplano mis mama nimo, anak Jerome. Tinuod pa? Lagi. Nagplano mis mama nimo nga mamalhin tagpuyo kanang dolog eskwelahan. Mayo inon pa. Kay layo gid kay mo yung eskwelahan, oy. Duha gud ka oras ang among lakton, usami kabot sa eskwelahan. Sige lang, basing inig high school nimo pohon, makabalhin na tagpuyo kanang dool-dool sa eskwelahan. Hindi tunta kung makabalhin ang taong puyo kuya sa. Aron, kita ka puyo dakaw pa. Lagi dong. Ya. Nakay kwarta dia. Wa dugoy. Wa mo tagi kwarta ni mama kay wa man siya kwarta. Unsaon nimong kwarta dong Angelo?
Kutom ka kuya eh. Magdali lang to eh. Kay, ato ang tamang sa ato. Naunsam ka dun. Yun naman ka. Kutom na kay ko kuya eh. Ha? Kadigit sa? Asam ka kuya. Nailubing at taga kay. Ako nang dagdagan og bato dong. Aron, ato makaon. Sige, gi kuya. Nya, okay na ka. Okay lang kuya. Wala ko gutom ah. Ngayon noon. Tana, mamauli ata. Kaluoy gud in taon ninyo nga nangaon lang mo anang tagak nga lubi. Oo ma. Kay gusto naman kayo si Dong Angelo god. Ay, pasilan kaluoy ba in taon ninyo, uy. Pasensya na gid mo mga anak ha. Wa tagid mo mahatagi og baon. Unsaon wa magikoy kwarta. Sige lang ma. Antos lang tayo ni kay pobre man ta. Paningkamot lagi si Roma nga mahuman kag eskwela aron mahawas na sa kalisod. Oo ma. Paningkamot yun ko nga mahuman sa akong pagskwela. Ma, pa, nag-graduate naman gid ko sa elementary. Makaskwela ba ko high school? Si Papa lang ni mo ang pangutan adto. Oo, okay, school ka anak. Maning kamot to. Salamat pa. Panganda minuon mo. Nga naman ba? Mamalintag puyo ka ng duol sa eskwelahan. Aron, di na mo mahago sa inyong pag-eskwela. Salamat pa. Salamat itaw nga nakaskwela gid ko high school. Maningkamot ko nga mahuman kong eskwela. Recorded by Radio Mo TV. Nginong kog lababi. Sige ma. Ma, daghan lang kita gilaban. Nya, dito din eh. Atuwa ang mga bulingon. Kinsam din yung mga gilaban na to ma. Sa ato ng mga silingan dong, nanawat kog labada para makaabag-abag ko ni Papa nimo. Oh, mao ba ma? Bang ikaw, paningkamot yun og human sa eskwela ha. Aron dili ka magalisod-lisod sa imong ugma. Oo ma. Congratulations, anak! Congrats dong sa katapusan. Nahuman ka naging sa high school. Wow! Salamat ninyo ma. Pa. Ha? Mutig ang exam? O pa. Para sa unsa ba nag-apilan nimong exam dong? Aron malibre ko sa kong pagswela sa college ma. Uy, muskwila yun kag college do? O pa. Aron kung may nindot taon akong trabaho, makatabang ko ninyo. Sige do. Paningkamot nga maabot ni mong imong pangandoy. Ginoo ko. Tabagin na gudintahan ko nga makapasar ko sa exam nun. Aron maka-eskwela ko sa college. Ha? Nakapasar ka sa exam? O ma, nakulian gudintahan ko ma. O niya, unsa may plano ni mo ron, ha? Muadto ko sa Davao City. O, mag-unsa mag-adinto? Muadto ko sa kong iyaan pa. Muhangi ko niya nga muabot ko sa ila kay mangita kong trabaho og muskwela ko ug maadlaw. Ay, wa na'y problema na ako dong. Mahimo ka na gid nga moabot din sa amo. Salamat tiya. Unsa man ay plano ni mo ron? Mangita na kong trabaho tiya. Kay inig-abli sa klase, muskwela ko. Nahala sige. Ikaw ang mahibaw din, Jerome.
Salamat ito nga nakasuday kong trabaho isip call center agent. Inagsildo na ko. Magpadaday ko sa amo. Maayo hinuundong kay nakasuda yun kag trabaho. Nalipay sa bita ko tiya. Nga nakita na kong trabaho. Aron makatabang ko nilang mamaupa pa. O, sa may plano ni Moron nga, ting-abli naman sa klase dong. May eskwela ko college tiya. Kay libre ramong ko tuition. O nya, makaya ka na ni mo dong? Nga mo trabaho ka o niya may eskwela pagid ka? Ako lang pa rin kamutan tiya. Salamat iton. Kay naka-eskwela lagi ko college. Maning kamot yun ko. Na mahuman ko sa kong pag-eskwela. Kumusta naman ka dong, Jerome? Okay naman tiya. Ayaw kumpiyansa ha? Kay dili lalim na imong gibuhat kung eskwela kag maadlaw niya. Mo trabaho pag yung ka magabi eh. Kapoy sa kong lawas eh. Ay, tingbawi mo nung tanak ko ron kay huwag ko trabaho. Pero maglisod naman ko katok. Saan ko? Dong, Jerome. Tiya? Murag dili na ni maayo akong nakita ni Muda. Daot na kaayo ka, Dong. Maayo tingali nga maunang lang sa kasi mong pag-eskwela kay ako may nahadlok ni mo, Dong. Tiya? Pauli una sa inyo, be. Dili na ako magpapuyo ni mo, Dong. Uy, tiya? Ako'y nahadlok ang imong kahimtang, da. Basin na niya kung siya mahitabo ni mo. Maong undang sa imong trabaho o hunong sa imong pag-eskwela o pauli sa inyo. Sakto ra sa paggibuhat sa imong iyaan nga papaulion ka dinhi sa ato. Kailain naman ka nagkahimtang nimo, luya ka na makaayo. Ma, Di gyud na lalim ang imong gibuhat, Jerome. Eskwela ka, ug maadlaw, niya, mo trabaho sa kag magabi. mao lagi pa. Sa lawas lagi ako na ko pauli. Mao na, maong pauhay lang una din sa ato, ha? Aron maulian ang lawas nimo. Ha? Magita kag trabaho? O pa, ay okay naman akong paminang. Nauli-uli anam sa ko. Nala, sige. Ikaw ang mahibaw. Ang pingin ang lawas ni mo ha, Jerome. O ma. Pwede ka lang makasugod og trabaho. Salamat sir, salamat. Lord, salamat. Salamat kayo kay nakasuding kong trabaho. Salamat kay Lord. Makapaniwala sa lahat ng ko'y nakita. Dako nga kong kalipay kay nakasud man kong trabaho. Sa pagkakaroon, regular na ko sa dakong mall diri sa Malinta, Davao. Ug magabi nag-silence ako isip ko sa ka-DJ. Sa mga naminaw karon, ayaw lang mo pagpakawa sa paglaom. Laban lang sa kinabuhi. Dinhin na nagutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMI. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalang taagi ni Jerome nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayong tangayo, awit nga nikulang patuloy ang pangalan. Isang pangarap, ako'y naniniwala. Ano pa das sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kabaway nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Agat tumatatampo nagdasingan nga Ella.
basketan niya ha. Ha? Nga naman? Muduwa og basket ang akong kuya, mananaw ta. Ay, di man ko hilig og basket day, oy. Onya, di ka ganahan nga makakita sa akong kuya di ay. Ano ko taong ganahan mo kung makakita niya? Sus! Basta na kay nako imong lihok, oy. Nahibaw ko type ni mo si kuya no. Sige, God. Sorry na kung pananghi, di Papa Day. Dili ha. Pong. Pagpuyo ila. Daghan ka na nga ilak laki dito sa baskitan. Di mo sagog ko. Di lagi. Pong. Lingaw na siguro kayo dito sa baskitan ron. Oh, nag-text na si Rita. Naanak ko gawas sa inyo. Saan manin ako? Ay, gusto rin kayo kumuadto. Bahala na. Wait, guess ko. Sa bintana ko muagi. Yay! Basta makasuot ako! Shut down na sila si kuya! Tara tayo na si kuya, dali! Nice one, kuya! Wow! Congrats! Salamat, day. Hi, Ella. Hello, kuya. Salamat sa pagtanaw, ha? Kuya, ikaw ba iyang giari? Uy! Minuang na bitaw ay joke! Malipay na sa kukontinuod. Ay! Nila agray kagabi. Pa. Gahi gray kag-uhap. Ayaw ko suwayin. Kaya di lang na ka ng tamparos sa ang mukha kung magtuman kayo sa mong gusto. Nakasamot ka! Opa. Kinsa man yung nanawag? Number raman? Hello? Ella, si John ni. Kuya John? Diin ka sa ko number. Ni Rita. Wa ko mahimot ang pag-ingon niya nga isagpa ko si mong papa. Okay ra ka? Ha? Recorded by Radio Mo TV. Okay ra, kuya. John, maora na yung gitawag ni mo? Oo. Kaya di ko gustong doon ay magpasakit ni mo. Ano? Ella, I love you. Oh. O, isultihan ko ni Rita. Nagkagusto siguro ka na ko. Dili ko pwedeng mag-uyab-uyab. Mapatyan ko sa kong papa. Konsulto na ko ni mo, mga tubang sa iyong papa. John! Unsa? Unsa'y uyabi mo? Oo pa, uyab na ko si John. Sige. Di ko mo kontra. Pero dunay usa ka kondisyon. Unsam na, tito? Pagpapanan ako, kay pagkasalta mo. Pa? Unsa man. Uyon ka ba dyan? Oo. Pakasalan ko sa ila. John! Kagalit sa mga pangita po, uy. Huwag ko magtahom. Tayo pa. Ako naman, pero... Huwag magiging quick text nga nadawat gikan ni John. Hain madali kayo siya. Wadi ka mahibaw? Nilarga man siya sa Manila. Unsa? Na may offer among auntie niya nga trabaho dito, kud. Wadi ka niya sultihi? Oo.
Pero, sige lang. Nakasabot ako dahi. Salbahis ka dyan. Imo kong gipalaom. Nitando pa ka nga magpakasalta pero nitalaw na ka. Unsa na may balita si Munguyab? Wala. Daan palagi ko. Di yun siya seryoso ni mo. Pag-focus sa imong pag-eskwela, Ila. Hapit ka mo graduates college. Huwag kalimti na itong tawhana. Opa. Anak, nalipay kay ko sa imong naabot karon. Doon na kay maayo nga trabaho. Pamilya na lang ang kuwang. Pa, wa pa ko uyab. Og asa pa, maabot na bitaon niya na sa ustong panahon. Ay, noon. Ay, anak, unta nakasabot ka sa akong tumong sa bata pa ka. Di ko gusto nga maguba ang imong kaugmaon. Kay nasayop ka og pili og lalaki. Nahibaw ko pa. Sa tinuod lang, gilawas ko nimo. Nalayo ko sa way ayo nga lalaki. Magpunto lang ko rin sa bahay kay day off na ako. Gusto ko mo relax. Oh, kinsa man ron? John? Yan na. Nganong niya ka? Di ba ko dugay ang nauli gikan sa Manila? Dili ko interesado. Ela, paminawas ako. O sa pa may paminawan ako nimo. Kung anong ni biya ka? Nganong ni talaw ka? Ha? Di ba to hustong panahon para magpakasal ta? Sultihi ragot ko? Di mahal bagit ko nimo, John? Oo. Mahal ka. Maong dili ko gustong magpakasalta nga, di pa ta andam. Gusto na ko nga kung mapakasalta. Kanang andam na ko. Kitang duha. John. O karon andam na ko. Ikaw, andam na ba kang mapakasal na ko? Oo. Ay, hangtod ka ron. Mahal kaya punti ka dyan. Give me now, Case of Bride. I love you too. Wag gyud kay gimahayan sa tanang pangita po. Oo, nasakitan ko pag una. Pero nakarealize ko nga kung kamao lang kang mo paabot, moabot ra gyud unya ang panahon nga ikaw na sad may paboran sa panahon. Dinhin na lang ko to ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No ka mga higalang kaagay ni Ella nga tagahubay liluan Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit ka nagulahan, starting over again. And now we're every time I
Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamuusap mga higala ang mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahapit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadahas sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Buyaks. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, sanay di na lang. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Mo-OJT na ka? Oo, ma. Asa basta ka mo-OJT, Buyaks? Maura, asa man do? Sa Lapu-Lapu, ma, pa. Kinsa ba sa imong kasak-an dito sa Lapu-Lapu? Mag-boarding house ako dito, ma. Naman ko'y kaila nga, mutabang na ko nga makakita og boarding house. Oh, hala sige, may hiduon. Pagkamping ba dito ha, Buyaks? O, pa. Unsa man bay Buyaks? Okay ra ka ining boarding house? Gamay-gamay ra ba ni? Okay ra kayo eh, bay Robert. Bahala gamay, ang importante nga, natay kaabtan. Mao gyud. Sige na, bay. Ngandam na ta kay ugma, sugod na batag UGT. Ikaw di ang bag-ong OJT din eh? Yes, ma'am. Ayaw pag ma'am na ako, uy. Tawagan ako Catherine. Ah, sige. O, saan yung name, kuya? Tawagan ako Buyaks. Pwede mag-kuya lang ko nimo? Oh, pwede ra. Okay. Dali, kuya. Tudloan di kasi mong trabahoon. Sana, kumusta? Okay naman, bay. Ikaw, asan ko na-assign? Sa pantry ko bay? Ikaw? Tig-serve ko og mga pagkaon, bay. Oh, okay day kayo bay. Oo, Kuya sige, bay. Buyaks! Ato na ko! Ah, sige, Kat. Ingat. Uy, kinsa to? Si Catherine. Guwa pala gito. Uy, ay sige. Pabugyag di, ha? What the chance ang nilaki? Uman sa itong OGT, pabawaan na din sa hotel. Nya sila magpabilin din, eh. Ah, dahil raga itong ako Ikaw no, dagkan sa kayong istorya bata ay. Ay, una ko kulin mo ba ya? Kay, inaano kong pahoy? Sige. Amping. Yan ay mo kong katog. Si Catherine ang hinunang di asa kong nauna. Nayatag matingali ko, eh. Na-in love na ka daw? Sagboy. Oh, sumdi tawagan na nga magsige mo ka sa hassle sa mga una. Ang buhat bitaw, bay? Ano ka nino? Oy, ako pa nimo no. Imo na siyang panguyaban. Sugtong kakuha na, bay? Suwayi lang good. Masino di ay sugton ka pa niya. Naras Catherine, naglingkod. Kagwapa giniya, eh. Hi, Kat. Uy, Kuya Buyaks! Kadukay ko di mo ni sakka diri. Napakigibuhat sa gawas, Kat. Gimingaw mo kay kunin mo, kuya, uy. Gigakos ko niyo.
Recorded by Radio Mo TV. Na in love lagi na mo lagi. Ikaw ba? Nagkagusto ka si Catherine ako ba eh? Pasig ako rin na in love din. Suway lang gud. Ikaw ba? Unya na bay. Mangita akong timing. Boyax. Yes, sir. Ugma natay outing o kuyog mong mga OGT, ha? Sige, sir. Yes, sir. Na-i-deliver ng mga pagkaon, ugma. Ikaw nga kung assign. Pangitalag ka ba nimo? Yes, sir. Nag-outing na gini. Mauna niyang akong ipaabot na masulkin ako ni Catherine. Pagkaon! Relax! Ako na ang pagkaon! Dali! Ato na kuwaon! Saman, wala na biyaan kaya mong larga na ta. Katara, pasakay! Wait sa! Bye-bye! Hindi kayo si Catherine sa lalaki. Larga na ta! Kasakit akong gibati na may uyab na si Catherine. Kuya, dili ka maliko? Dili. Sige. Maligo sa ko, kuya, oy. Naunsan ko. Ang mura mo nuwad ako. Panahod mo nakabulog sa tingog ni Catherine. Mamauli na ta, ha? Kadtong ganahan nga muuban ako o adto ta magtiwas og inom sa akong boarding house. Okay, ikaw Buyaks, sa man ka? Mupauli lang sa ko, sir, kay mupahuway na ko. Sige. Panghandam na mo kay mamauli na ta. Si Catherine, nagsigisip tanaw na ko. Di na ko siya tagdun. Kay musamot ko ka-in-love din kung makabati ko siyang tingog. Tingin ko makatulog na. Magsige magsamok-samok si Catherine sa kung nauna. Uy, wala. Day, i-chat ako. Si Catherine ni. Naunsa di ka, kuya. Lain lagi imong tinagdan ako. Nasuko ka na ako. Akong taugan, be. I-chat lagi ka na ko. Nahibaw manggugo kuya kay lain kag tinagdan ako ba? Nga ako'y nabuhat ka dili maayo ni mo kuya? Wa man, Kat. Oo niya. Nga nung mo makagligay na ako. Gusto ka mahibaw? Unsa na kinungdan? Nahigugma ko nimo, Catherine. Kuya Boyax. Wala hinungdan nga naglipay ko nimo. Kaya nahibaw ko nga wala ko'y chance nimo kay nanam kayo yun. Di nagari ko gusto nga makabatis yung tingog. Kaya yun sa mawadan ko kusugon ako na mabati. Musulti sa ko ni mas tinuod kuya ha. Malipay ko kun makakita ko nimo. Ang kuno na ako. Nahigugmasat ko nimo kuya Boyax. Pero ginahanglan nga ako ng pungan. Dili na maayo nga ako ng ipadayon kay nga naman ko'y uyab. Ako lagi ampo kuya nga unta. Makakita ka babae nga para kinimo. Catherine. Ginawa ko naman lahat kung tayo iginugol ko. Bisan tood, ugway katumanan ng akong gugma ni Catherine, kay may uyab naman siya. Nigaan sa dang akong dughan, kay nasulti man ako niyang akong gibati. Sa pagkakaroon, may uyab na sad ko. Kanimo, Catherine, kung mamapi ka man karon,
Manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may hikaran kaagi ni Boyats nga taga Argao, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, sana'y di na lang. Sana'y di na lang kita nakilala. RMN! Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining sa babae nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Ang matatampo nagdasingan nga Rizabel. Hi, Rizabel. Wato ko sa inyo, ha? Ha? Ngano mo ito makasamo? Mamisita ko ni mo. Uy, ayaw pag-adto sa amo, Ronnie, uy. Kumuadto, Deko. Ha? Gi, ito sa amo. Kaysa bligan kita kag tubig init. Unsa? Isabel! Isabel! Pa, dera ko sa sod. Doon sa diha, kaya may bisita ka. Oh, Ron. Ano ko dito nga niya makasamo? Di ba ningon man ko nimo nga mamisita ko nimo? At ba nga sana si Ronnie Isabel kay tinarong malayang tuyo ni mo. Tarong nga na pagtaga diha. Unsa ka niyang tuyo na ako? Istorya lang gud ta. Asa si istoryahan na to? Naibaw na matingali ka kung unsay tuyo sa usa ka ulitaw no nga tos daga. Prangkahan ta lang ka, Bill. Nakagusto ko nimo. I love you. Time para good. Unsa maning imo ron panguyab na ni? Oh, Bill. Og bang hinaot ko nga imo kog sugton. Prangkahan ta lang sab karon ha. Dili ko ganahan og lalaki nga naibisyo. Oh. Kusog mangut ka manigarilyo. Unya pala inumsad ka. May mo man nga akong undangon na bisyo, basta sugton lang ko nimo. Oh, buhata sa. Maunay imong gikondisyon ni Ronnie? O, Dayan. Unya, unsa naman lang kung dili niya kaya ang pagbiya sa iyang mga bisyo? Oh, dili na ko siya sugton. Mao ba pa? Uwa na ka makakita ni Ronnie nga ninigarilyo? Mulay akong nabantayan. Ug wa na siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Mayo, hinuon. Tingali mo na kong sugton ron kay ako na magyunungan ng tanan ako mga bisyo. Tinuod ka ha nga wa na ka manigarilyo? Dagan kang mapangutana din eh. Naamang ko'y pagumangkon mahimo nga imo na siya pangutanon. Mauman siya ingon ni Papa nga wa na kuno ka manigarilyo. Kay tinuod man sab. Ug wa na sa ko magkuyog-kuyog sa mga barkada nga mag-inom. Basig mahimo na ko nimong sugton, Bill. Sige na lang, uy. On, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Bill. Ha? Mga sawa ka na ako? Oh, Bill. Anya, sigurado na ka ng imong desisyon, Ron? Yes, Bill. Sigurado na ko. Muadto ko sa inyo ug dado na ko sa mama. Aron mga tubang ko sa mga ginikanan. Ronnie. Recorded by Radio Mo TV.
Ron, karon nga miniyo na taba. Maayo tingali nga magtukod tag atong bay. Kay dili mo gud maayo nga motipon ta dinhi sa imong ginikanan hangtod sa hangtod. Nagunaw na, bitaw ko, Annabel. Ask ka lang. Moabot ka kita, Ana. Anong baho manig sigarilyo ang sinina ni Ronnie? Nibalik ka siya si ambisyo. Ha? Unsay gitago gud? Sultihi lang ko sa tinuod. May gitago ba ka na ko? Wow, uy. Sa may ako itago ni mo. Nibalik kag panigarilyo sa? Uy, pataka nang ka, uy. Maayo lang unta ko nagsulti ka na ko sa tinuod, Ron. Ate, may isulti ko nimo. Unsa may mong isulti na ko dong? Nikuyog man ko ni Yuyo ron ni. Nga naligo sa kanang nagligo sa kabayo. Nanigarilyo ba siya? Unsa? Ha? Kinsa nagingon? Dili lang kinahanglan nga mahibaw karon. Abi ba yung giundang kasi mong biso? Nibalik dili kag panigarilyo? Ay. Ayaw ko na pagbuot kon manigarilyo ang akong anak. Kay dili imong kwarta ang gipalit og sigarilyo. Ma, ako lang klarohon nimo, Harisabel. Minyo ning akong anak din hisabay. Pero sa gawas ulitaw na. Maong ayaw na siyang pugi sa iyang gusto kay pinangga na mo ng anaka. Maura na'y anak na mong lalaki. Kinuha ko. Ha? Manarbaho ka? Obel kay, gikapoy na ko din sa bukid, oy. Hay, mayo kon, kita na lang daw ang manarbaho. Aron, makatukod gitag atong bay. Oh, sige. Pero, asa man ka manarbaho? Mobalik ako sa tindahan nga akong gitrabahoan sa una. Ganihan naman ko naabot din sa magipuyan. Pero, wa magid maabot si Ronnie. Hain man kapainguning tawhana. Oh, siya na tingali ron. Pasensya na ya. Nadugay ko. Hubog ka? Ang gamay. Naunsa naman yung taon karon, oy? Nibalik naman kasi mong bisyo sa una. Usag di lang ako kugod. Lingaw-lingaw ni ako agod. Ronnie! Ha? Mamalik ta sa ato? Oron, mamalik na lang ta sa ato. Maayo dito kay makapugong pa kasi mong bisyo. Bill, dili maayo nga anhi ka dinhi. Kay magpatuyang na lang kasi mong bisyo. Mao mamauli ta sa tong bukid. Ay, Naunsa man ka? gilaay naman ko sa itong kahimtang ni Bukid eh. Unya, unsa may plano nimo? Bilin lang ka din day, kaya ako'y manarbaho. Manarbaho na sad ka. Aron mo balik kasi mong bisyo. Ay di na nalagi. Ako nang isa ni mo, Bill. Pila naman kabuan ang nakalakbay. Sukad pagkika ni Ronnie. Pero huwag siya magpadana akong kwarta. Maayo kay ni ka, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo dong, oy. Ni ana si Ronnie. Kumusta naman ka? Okay naman. Unsa man?
Nakasibat na imong laki? Ha? Unsa laki ba? Naibaw ko may laki ka din eh. Unsa ko nakipanulti nimo? Ang kun na lang Rizabel nga may gikatagbo-tagbo kang laki din eh. Samtang wa ko din isbay. Ronnie! Usa? Bato kag Jinsan? Orion, kay gipulaan na kay ko itong kahimtang, uy. Ang magsige taglali sa hinungdang butang. Mularga ko sa Johnson. Mangita akong trabaho dito. O ikaw good. Lalarga. Kaya di na ko mo trabaho. Ani lang ko din sa bukid. Pila na ko kabuan din sa Johnson. Si Ronnie ka. Kumusta na ka siya dito sa bukid? Wa magdisi manawag na ako. Oh, uy. Si Anne maning nanawag na ako. Hello, Dayan. Day, Bel. Nadi ka dyan, Sandron? Oh, Day. Pero sa mga mga anak? Ha? Unsa ko'y mga anak? Mao mong ko'y tabi-tabi diri, Day, nga mabdus kuno ka. Unsa? Kuan day ba? Nanawag ko nimo aron pa ibaon ka nga gida sa barangay ang imong mga ginikanan. Kay pabayron sa dore nga gihatag nimo. Kay mabdus kuno ka sa laing lalaki. Unsa? Unsa man gibuhat niyo na mo ron? Wala to may muna. Inipirma naman na yung mga ginikanan nga mubayad sila sa 20 City Mail sa Dore. Unsa bisa na ako ninyo? Nga na inyo akong gingon ini. Di lang ta magdagag istorya, Bel. Magbuwag lang ta. Mas maayo pa. Kay kung magtilpon ta, dili maghihapon ta magkasinabot. Mao magbuwag na lang ta. O sige, magpinirmahay ta. Nga wa na ta hilabtanay sa usag-usa. Ka nang umiyak na Nagbuwag mi ni Ronnie kay di magid may magkasinabot. Sa laing bahin, nakabayad gud mi og 27,000 alang sa Dore. Kanimo Ronnie, kung nakabati ka manggani karon, manghinaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Og kung kinsa ritong gusto nga makig-friend na ako, mao ni nga akong Facebook account. Rizabel P. Alod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga galang kaagi ni Rizabel nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan kapit lang. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni Ining Talamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sayang kaagi karon? May kaning usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Benji.
I am sorry to say, pero nakuhaan si Mrs. Unsa, Dok? Og na ay possibility nga maglisod na siyang pagmabdos og balik. Especially kay ikaduha naman dining higayon nga makuhaan siya. Pero that's only a possibility. Naagyapon siya'y chance nga mamabdos. Dok. Angie, unsa pa? Dili ko. Dili ko gusto. Kitingali bumaptos na sa dunya ko. Oh, di ba ka na? Di ba gusto mong tawag baby? Anya ko na, ana. Makuhaan na sad ko. Gikampoy na ko mula suwa. Kaduhan ako makuhai. Dili na ko gusto masakitan pa. Ganina rin na si Tawag si ngayong mga asawa, bay. Kung kay planong tubago na? Wabay. Sagdi na na. Bay. Ganina na ako napaabot ni mo. Dili pa ka matubag sa akong mga tawag. Ang gikabay ko. Gano'n daw akong mupahoy. Benchi, sa may nahitabo ni mo. Dili man kayo ani sa una. Sa una, magpahibawgit ka na ako kung asa ka mo adto. O niya wagid mahitabo. Nga ni uli kang hubog. Pero karon, wa pa ka nagpahibaw na ako kung asa ka. O niya giuli pagid ko nimong hubog karon. Tuog na ko. Benji, asawa ko nimo. Ayaw kalimot, ana. Huwag malimot na asawa, tika. Ikaw mo'y nalimot sa imong obligasyon isip akong asawa. Benji. Mura na kong taw-taw din isbay. Sud gawas lang ka tungod sa imong trabaho. Pero inigabot din mo, di ka rin kang makikstorya na ko. Benji. Mapasagdi ko kung maglingaw-lingaw ko. Mura ni pagi na ko aron di maghuna-huna sa akong kahiubos ni mo. Benji. Han, di ba day off ni mo ron? Oh. Gusto ka manglaag ta? Tao-tao din sad nga, wa ta makapanglaag. Oh, di ba duty mo ka? Ni-file ko og leave. Na-realize na ko nga gusto ka. Dako ko pagkuwang nimo isip imong asawa. O gusto ko makabawi nimo. Sige na, kao na. Nakaluto na ko og breakfast, unya. Mangandam na tinig human. Aron makalakaw na ta, okay? Benji. I love you, hon. I love you, Sandan. Imingaw kay ko nimo. Gamingaw sad ko nimo. Sorry sa ako nabuhat, ha? Benji. Wa pa gyud? Negative man kihapon, Han. Ay kagol. Di ba ningon mo ko nimo? Bisan po di ta magkaanak, okay ra. Di ka mga bata nga nagkinahanglan og ginikanan. Pwede tang magada. Ayo. Ayo. Kinsa man ron? Nakikipaabot na bisita? Wa man, han. Dali, atong gawson. Recorded by Radio Mo TV.
Unsa ato? Han, kinsa na? Oh. Vivian? Benji, ikaw gyud. Sakto gid ay ang gihartag nga address nako. Nganong niya ka? Benji, panahon nang masayod kas kamatuoran. May anak ka na ako. Og 8 years old na karon ang bata. Usa? Ginoo ko. Pasensya na kaayo ko nakasamo ko ninyong managtiayon. Ug salamat kaayo sa inyong pagpadayon nako sa inyong bahay. Unsa hitabo nga nagkaanak ta? Hubog kay katong panahon nga sige pataog uban-uban, Benji. Ulitaw pa kaato. Og wa pa mo magkaila ni Ann. Dunay nahitabo nato. Og sa dihang nahibaw kong nagbunga gyud ay ang nahitabo nato. Nauwaw kay ko. Tungod kinahibaw kong uway kita. Og wa ka makagusto nako. Maong ni-decide ko nga wa na magpakita ninyo og sa ubang mga barkada tungod kay nauhaw kaayo ko. O nya, anong karon pa magpakita? Tungod kay nagtuo kong kaya na ako ang mag-inusara og buhi sa atong anak. Pero Benji, dili na ako kaya. Nagkadak ko iyang edad. Nagkadaghan ang iyang needs. Mao nakahuna-huna ko nga pangitaon ka. Vivian, dili ko na nakasayon tanan na kong nahibawan karon. Una ko mo dawat nga ako ng anak. Kinahanglang mapamatud ano na ako. Nakasabot ko, Benji. Og adto na ko. Salamat kaayo. Han. Unsay plano nimo kung mapamatod-an gid nimo nga imo siyang anak? Wa ba ko may ba? Sakit kaayo ni alang nako, Benji. Wa ko magdahong nga may anak ka na islangin. An, pasaylo ako. Maski ako, wa ko may bawan eh. Ayaw na ko biyaihan. Mahal kita ka. Ug asawa na tika. Malabangan lalagi ni nato. Sayang lang. Benji. Ikaw nga man. Kinuha ko. An! Honey! Huwat ako! Ganun ni Bea magkakalit dito sa ospital? Naibaw kong wa ko'y katungod nga baso ko. Tungod kay dili patakaila itong higayon na. Pero Benji, sakit lang dawaton. Sakit kaayo. An? O, sabay gusto ni mo buhaton ako. Gusto ko nga kuhaon ni mo ang bata. Og anihis yan nato. Unsa? Sa tinuod lang, Benji, mausunod na akong isulti ni mo. Gusto ko nga anhin mo ang bata. Kaya nagplano kong mularga sa gawas. Ha? Sa'yo kong nahimong inahan. Ug tungod anak, nakatulang nahikaw ko aron matuman ko ang akong pangandoy. Ug ang bugtong paagi lang aron mapursu na ko siya karon. Mao nga anhan nimo ang atong anak. Isalig na ko siya nimo og ni Ann.
Nahibaw ko nga inyo siyang mapadako og tarong. Vivian. Gusto ko ni Mama. Ayaw ka bala ka. Mubalik raw niya to si mama ni mo, ha? Sa pagkakaroon, kaon-una. Gilutuan din kasi mong paboritong fried chicken, oh. Sige na, dali na. Lamini. Siyempre. Luto ko na ni titaan. Okay. An, salamat ha. Salamat sa imong pagdawat sa akong anak din sa tong bahay. Sa tinuod lang. Lisod kayong dawaton pag-una. Pero karon nga, naila-ila na nako siya. Gaan akong buot sa bata. O dili siya lisod ikong kumaon. Mahal kayo, Tika Benji. Og andam kong mahalon po ng imong kagahapon. Bisan unsa pa na. Salamat, Han. Mahal sa kayo, tika. Grabe sa dang pagsuway sa mong kaminyo. Pero wa dayon may ni-give up nga managtihayam. Di na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga higalan kaagi ni Benji nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga naguluhan UNTI. Ang mga kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly Haka ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot so sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw.